patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Gitayog og magnitude 6 nga linog ang Mindanao, din ang epicenter niini ang probinsya sa Surigao del Sur. Ano ang report? Tataw sa CCTV footage sa Antigro residence sa Bistig City kung asa na sinating intensity 5 daw miliyok ang yuta sa kakusog sa linog ug ang mga tanom hasta ang nakaparadang sakyanan. Sa hulagway nga kuha ni Ariel Corvera, nahugmak ang usa ka parte sa pader sa ilang balay sa Prosperidad, Agusan del Sur, human mitayog sa kasikbit nga Surigao del Sur Province ang magnitude 6 nga linog pasado alas 6 kaginang buntag. Hinoon, walay na report nga naangin sa bang insidente, samtang padayon pang gimonitor sa LGU kung doon na pa'y dugang danyo sa tibok probinsya. Samtang sa hinatuan Surigao del Sur, nangabungkag usab ang mga paninda sa katindahan, gikan sa soft drinks ug LPG tank nagpasad sa salog. Ang mong lugar ang pinakaduol sa epicenter nga moang San Agustin. Wala inoy gikatahong kinabuhing naangin sa mong pangitabo. Apan tumang kalisang ang gibati sa mga residente. Sa Hingoog City sa Purokwan, Barangay Kahulugan, nakuha ni Mary Ann Mahinay ang pagliyok sa mga nagbitay niining paninda. Ang lungsod sa San Agustin, Surigao del Sur, mao'y epicenter sa linog nga mitayog alas 6:37 kaganang buntag. Unang gireport sa Feebox nga magnitude 6.4 kini, apan gi-downgrade ngadto sa magnitude 6. Nabati ang intensity 5 sa Bislig City, Surigao del Sur ug sa Rosario, Agusan del Sur. Samtang intensity 4 sa Caguait, Tandag City ug Bayabas sa Surigao del Sur. Intensity 3 sa Cagayan de Oro City, Taguluan, Villanueva ug Balingasag sa Misamis Oriental. Intensity 2 sa El Salvador City, Initaw, Lugait ug Mantikao sa Misamis Oriental gihapon, ingon man sa Virac, Catanduanes ug intensity 1 sa Iligan City. Sumala sa Feebox, dunay mabati nga aftershocks apan walay gilaumang tsunami nga mahitabo. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao. Sugod ugma, ibawal na sa Davao City LGU ang dili essential travel pasulod sa dakbayan. Lakip-sab ang pagpatuman balik sa Food and Medicine Pass o FM Pass. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara ka na ang epektibo ng ipatuman ubos Executive Order number 62 sugod ugma. Daan ang gisulti ni Mayor Inday Sara Duterte nga itago lang ang FM Pass tungod kay posibleng gamiton pa kini apan do na siya tubag sa mga problema nga nangawala ang ilang FM Pass. Ubos sa EO62 giklaro nga ang essential goods ug services mao ang pagpalit og pagkaon, tambal, serbisyo medikal, dental, allied medical services, health and wellness, money, trabaho o shelter. Samtang ang dili essential nga aktibidad mao ang amusement, entertainment, leisure ug gaming.
sugod ug mga adlaw. Ipatuman ang maong EO62 busa. Ang kapulisan musukit-sukit sa mamulabay sa checkpoint sa kung unsa ug asa ang lakaw niini. Kabalo man ta nga pagdabawin ano man ta kanang obedient kanang mutuman man ta sa mga ginapatuman natong patakaran sa dakbayan sa Davao kay kabalo man ta nga ang tinguha to ang local government unit is kanang paayo ka mapaus-us tong numero sa mga sa mga nakatakdan ani COVID-19 nga virus. Alang sa mamo trabaho, gikinahanglang ipakita ang ID, Certificate of Employment. Samtang mamahimong Certification of Labor Service ala sa mga nagtrabaho nga walay employee-employer relationship. Alang sa mamo tambong og family events, kinahanglan mo pakitag invitation. Ang mga mag-exercise, kinahanglan mo pakita og ID. 2 hours maximum within 10 km radius sa residential address. Samtang kung mupalit og pagkaon og tambal, kinahanglan gamiton ang FM Pass base sa adlaw nga gitagana subay sa last number niini. Daan na nga nagpahimangno si Mayor Inday Sara Duterte nga itago ang FM Pass. Apan karon dunay mga problema sanglit wala nila matago ang ilang FM Pass. Busa sumala sa mayor. We have available FM passes with our team leader din sa Sangguniang Pagdong na the Office of Attorney Makoy Layog. He is in constant communication with the barangay captains pero because same sa kaniadto naanad naman ang mga tao nga dito nila nakuhaon sa ilahang local barangay official. So dito gihapon nato inaog ang mga extra na mga FM pass. But there is a assumption na kadaghanan is gitago nila ilang FM pass. Sukad ginapatuman ang striktong checkpoint ilabi na kung hapit na ang curfew daghan ang gareklamo. Apan sumala sa kapulisan nga usa kini kapaagi aron matagam ang mga tao nga maglatagaw nga walay hinungdan. Sara, giklaro sa mayor nga bisan og walay magamit og FM Pass kung Domingo wala nagpasabot nga no movement sa maong adlaw. Pasabot mamahimong mogawas gihapon kung Domingo apan essential travel lamang. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio. Gipamove na sa Samal Island LGU ang ihap sa adlaw sa haya aron malikayan ang pagkatag sa COVID-19. Anyang report ni John D. Esteban. Gikan siyam, 5 kaadlaw na lang ang lamay sa patay sa Samal Island tungod sa hulga sa COVID-19. Kini ang gianunsyo sa Samal Island LGU sa ilang FB page diin gibawal usab ang sugal. Taas kuno ang posibilidad sa pagtinakdanay sa virus ato sa lamay. Gumikan sagad sa mga bisita o mga paryente, gikan sa laing lugar nga posibleng dunay kaso sa COVID-19. Kining usa ka lamay sa patay sa Barangay Peña Plata, pipila lamang ang mitambong. Pulos taga-Samal lang kuno ang ilahang gipaadto aron malikayan ang dakong paragtapok. Tanan usab mga banay ug paryente ginapasuot og mask. Amo ang gina-required sila nga mag-face mask jud mi. Tapos kanang di man kay malikayan kanang mga on mi. So magduol jud mi tanan niya. Wala mi naka-face mask. So nagabantay man pud mi. Kay kanang social distancing amo ang gina-maintain. Kay bawal naman ang sugal aron makakolekta og tong pangdugang sa gastos sa pagpalubong. Muhatag og burial assistance ang LGU ngadto sa namatayan. Nagpahinumdum usab ang LGU nga bawal ihaya ang namatay sa COVID-19. Kinahanglan kining i-cremate base sa protocol sa National Interagency Task Force. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka tagong kananan sa Barangay Katigan sa Toril, Davao City ang angay gayod hapitan. Atong siren kung ano pinaagi ni ining report. Daw na kasulod sa sanktuaryo tungod sa kanindot sa palibot. Napuno og gabon ang lugar. Busa, bugnaw og lami tambayan, labi na sa mga riders ug bikers nga mohapit aron magpainit sa ilang mga tiyan. Duna sa banda dinhi nga kanunay muarana nimo. Busa, kining si Wama, ginahapitan gayod permi ang lugar. Actually kadaghan na, dili lang kayo once. So, makainggan nyo gud nga makabalik yes. Sa lugar. Para sa ko yes, kay syempre layo siya sa city. Then okay kayo ang environment. Kaniadto, ginatamnan lang ang lugar og kamatis og uban pang gulay og dunay gamay lang nga kubo nga ginhapitan sa mga higala ni Justin kinsa tag-iya sa lugar. Ang concept na kuaning hapitanan is ang man god ang Eden na view ang barangay Barakatan nabud sila
view. So usually nagadto diri ang mga riders, mga bikers. So wala may view diri amo nang gibutangan ako hapitanan nga mohapit lang sila, pwede sila mangapi. Apan karon ang hapitanan, happy gayud ang tanan tungod balik-balikan gayud nimo ang malamian nilang ginaserve nga mga pagkaon. Best seller nila ang ilang sinabuang native nga manok, special lumi, sisling sisig ug uban pa. Lami kaayo. Ang country lami ang lumi, sisig niya. Halos tanan kay lami tanan. Ubay-ubay na gayud ang mga naghapit aron mokaon ug motambay dinhi sa hapitanan. Abri sila gikan alas 6 sa buntag hangtod na alas 6:30 sa gabi. Asa man diri sa Habana Katigan sa hapitanan para hapitanan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Pagadian City, napalgang naglutaw-lutaw sa sapa sa Barangay Santa Lucia ang patayng lawas ni Wean Anisiete, 55 anyos, residente sa Barangay Dumagok. Sa report sa kapulisan, hubog kuno ang biktima sa milabayng gabii ug posibleng nahulog kini sa sapa samtang pauli na sa ilang balay. Sumala sa bana sa biktima, kanunay kunong mag-inom ang iyang asawa ug gauli nga hubog, una pa magtungang gabii. Apan dihang wala na kini nakauli, mi-report na sa otoridad ang bana. Hinoon, ipailawom gihapon sa autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung dunabay foul play sa maong insidente. Pinaagi sa warrant of arrest, ginakop sa mga sakop sa Police Regional Office 13 si Jonathan Samson, kinsa gikonsiderang ikalima sa most wanted person sa Agusan del Sur. Nasikop kini sa gitaguang balay sa Barangay Southern Davao, Panabos City, Davao del Norte. Si Samson dunay kasong rape ubos sa Republic Act 7610 o Anti-Child Abuse Law. Humani ini gilugos ang usa ka minor de edad nga babae. Tungod sa kabugat sa kaso, walay gitugot nga piyansa alang sa akusado. Gisunog sa gituohang mga NPA ang duha ka backhoe ug usa ka transit mixer sa usa ka construction company sa Madrid, Surigao del Sur. Og ning bag-ulang, gisunog usab ang usa ka backhoe nga ginagamit sa usa ka kontraktor sa road project sa gobyerno sa Purok 10 Barangay Mati, Surigao City. Nagtuo ang kapulisan nga ang dili paghatag og revolutionary tax ngadto sa NPA ang motibo sa pagpanunog. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nadakpan ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group sa Sulu, samtang sub-leader sa Dawla Islamia patay atol sa enkwentro sa Pulumulok, South Cotabato. Anang report. Patay ang sub-leader sa Dawla Islamia Magid Group sa South Cotabato nga si Arafat Pataron Bulakon. Dihang giserve ang warrant of arrest bato kaniya sa Purok 6A Barangay Corondadal proper sa Pulumulok, South Cotabato. Nakikpinusilay kuno ang suspect sa otoridad. Patay sab ang 5 pang kaubanan niini. 2 sab ka miyembro sa PNP SAF ang samdan atol sa insidente. Klase-klaseng armas ang nakuha sa otoridad. Ang maong local ISIS group ang mga suspect sa naitabong pagpamomba sa Jensan ni atong 2018. Sila sabang suspect sa pagpatay sa Deputy Station Commander sa Pulumulok Municipal Police Station, South Cotabato nga si Police Senior Inspector Hernan Gabat ni atong 2017. Sa Tampilisan, Zamboanga del Norte, patay ang kanhi sekretary sa New People's Army nga si Leonardo Nabong alias Otik Berto Oboni atol sa enkwentro sa Purok 2 Barangay Zinac. Miabot sa 45 minutos ang enkwentro batok sa mga sundalo sa 44th Infantry Battalion ug kapin na 10 ka miyembro sa NPA, una miatras ang rebeldeng grupo. Dunay warrant of arrest sa kasong multiple murder ug uban pa ang napatay. Dunay reward nga 6 million pesos ang napatay nga leader. Pipila sab katag-as sa kalibre sa armas ang na-recover sa encounter site. Sa Sumisip Basilan, patay ang miyembro sa Abu Sayyaf Group human kuno misukol atol sa operasyon sa kasundaluhan sa Etub-Etup. Gilang suspect nga si Hasid Salajim alias Boyron ug Pilay nga ubos kang Pasil Bayali. Si Salajim ang ikapitong miyembro sa Abu Sayyaf nga napatay sa mga sundalo sa Basilan sukad Enero karong tuiga. Samtang sa Patikulsulu, nasikop ang miyembro sa Abu Sayyaf Group atol sa enkwentro sa Sitio Kawas, Barangay Lati. Gila kini nga si Ama Ula, uyuan ug advisor sa bagong leader sa grupo nga si Basaron Arok. Milungtad sa 10 ka minuto ang enkwentro, una miikyas ang ubang miyembro sa teroristang grupo.
samtang naabtan sa mga sundalo si Ula nga dunay igo sa bala sa iyang walang tiil. Gidala siya sa ospital sa mga sundalo aron tambalan ug gipailam sa interogasyon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kagayanon nga gingong drug pusher na dakpan sa Opol, Misamis Oriental atol sa gihimong bypass operation sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dakpan si Mark Valledor, 22 anyos nga taga Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Human mapalitan og illegal nga droga sa gihimong bypass operation sa kapulisan sa Barangay Bara sa Opol. Lakip ang suspect sa drugs watch list sa otoridad. Apan naglisod sila og dakop niini tungod magbalhin-balhin kini og lugar. Accordingly gisugor daw siya na napay siya source nga iyahang gakuhaan sa iyahang butang. So but ang among pagkandak sa follow-up operation is nagnegative. Nakuha gikan sa suspitsado ang marked money og mga pakete sa gituwang shabu nga mobalor sa sobra 1,000 pesos. Sagad kuno sa ginabaligyan sa suspect og shabu mga customer niini sa Cagayan de Oro City ug Upol. Dako kay ni og epekto no ang at least nakuha siya kato iyahang mga source no kato magkuan gid to ilahang demand mahinay gyud kay kini siya kusog-kusog po ni siya baligya. Gikustodiya na sa Upol Municipal Police Station ang suspitsado kinsa magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Daghang pangbahin sa Cagayan Valley nga lubog sa tubig baha samtang relief operation sa mga biktima nagpadayon. Dugang detalye sa live report ni CJ Turida sa GMA Regional TV Balitang Amianan. CJ. Kahit pa itinigil na ng otoridad ang rescue operations ay nakaalerto pa rin ang PDRRMO sa sitwasyon dahil sa mayat-mayang nararanasang pag-ulan sa lalawigan. Sa aerial video na ito noong November 12, makikita kung gaano katindi ang pagbaha sa Isabela. Matapos ang ilang araw, ganito na ang sitwasyon. Humupa na ang baha kaya itinigil na rin ang rescue operations. Medyo nakapagpahinga kami ngayon ating mga rescuers dahil nasa relief operation na kami. But for the last 3 days, it was 3 days of sleepless days and nights. Ang baha nag-iwan ng mahigit 143.9 million pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura at mahigit 813.8 million pesos na pinsala sa infrastruktura. Mahigit 84,000 pamilya ang apektado. 3 ang namatay sa pagkalunod at 2 pa ang hinahanap. Sa evacuation center, dinatnan naming nagdarasal ang 58 anyos na si Aling Nena. Isa lang siya sa mga nananatili pa sa evacuation center. Ang 82 anyos namang si Lola Consolacion mula sa barangay Alibago, Ilagan City, ngayon lang daw nakaranas ng ganoong katinding baha. 4 na araw na siya sa evacuation center. Ayun lang kami nakaranas, sir. Nung umalis kami sa bahay namin, pagbalik namin hanggang dito na ang tubig, sir. Sa ngayon, puspusan na ang relief efforts ng lokal na pamahalaan. Sa ilan pang lugar, hindi pa man tuluyang humuhupa ang baha. Nagsimula ng maglinis ang mga residente. Tubig baha na mismo ang ginagamit nilang panlinis. May ilan namang ilang araw nang nananatili sa kanilang bubong habang naghihintay ng tulong dahil sa naranasang matinding baha. Hinihikayat ni Isabela Governor Rodolfo Albano III ang Pangulo na i-certify as urgent ang pagbuo ng Department of Waters. Gumawa na ng Department of Water para yung datos na makuha natin sa lahat ng water resource mga bureau, mapagsama-sama na natin at para mapagplanuhan natin talaga. Nagpapatuloy ang relief efforts o relief operation ng lokal na pamahalaan para sa mga apektadong residente. Tek. Maraming salamat CJ Turida at ingat kayo dyan. Gisaka sa kapulisan sa Reyon 11 ang layong barangay sa Matanao, Davao del Sur aron tamnan og mga punuan sa kahoy ang lugar nga kanhi area sa illegal logging. Ani ang detalye?
Aron dili maanod sa dakong tubig sa sapa, misakay sa kabayo ang kapulisan nga sakop sa PRO 11. Pipila usab ka oras ang binaktasay, maabot lang ang project site sa barangay Dungang Pikong sa Matanao, Davao del Sur. Pag abot sa lugar, wala sila gisayang nga oras o gilayon silang nananom og 1,500 kasimilya sa punuan sa kahoy. Lagi sa tibo mi kami mga RPSB na assigned sa barangay Dungang Pikong na mag tanom og kahoy para may balik ang ato ang kanhing kinayahan. Sa nanlabayng katuigan, ang lugar biktima sa illegal logging activity, hinungdan sa pagkaupaw sa bukid na delikado na sa pagdahili sa yuta. Ang barangay mapasalamaton sa proyekto sa kapulisan kay kung sila lang kuno, maglisod sila tungod sa kakulangon sa budget. Kaya lang nahimo no, sa mga barangay sa tuod na among kakulangon din nga sila usap nga nag-initiate sa mga problema sa among mga katawhan. Ang programang RPSB kon Revitalize Police sa barangay, programa sa PNP aron masuta ang mga suliran ug matubag ang panginahanglanon sa mga barangay labi na sa lagyong dapit. Nagpasalamat po mi nga sa mga suporta sa mga katawhan diri, sa mga youth ug sa mga kababaihan diri sa barangay ito nga nagasuporta ni ani nga programa. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Estudyanteng lalaki patay tungod sa hazing human sa initiation rites sa usa ka fraternity sa Zamboanga City. Ano yung report ni Cyril Chavez? Nagbangutan ang pamilya sa 21 anyos nga estudyanteng si Joselito Envidiado kinsa namatay tungod sa hazing diyang miabot ang lawas niini sa ilang balay sulod sa lungon. Matud sa uyuan niini nga si Efren El Nido, buutan ug matinabangon si Joselito ug wa niya damha nga mo isang puta niini sa iyang kinabuhi. May prinsipyo at respeto sa pagkatao. Ewan ko kung bakit ganun na lang nangyari. Na ako naman, siyempre, sino naman makakala na ganun lang nangyari sa kanya. Lakip si Joselito sa unom ka aplikante nga gipalawom sa initiation rites sa Tau Gamma Phi Fraternity nga gipagayon sa balay sa pamilyang Kubol sa Doña Martha Drive sa Barangay San Jose Guso, Zamboanga City, Domingo sa buntag. Nadala pa siya sa Zamboanga City Medical Center pero gideklarang dead on arrival na. Gilayong gidakop sa kapulisan ang nagdala sa biktima sa ospital nga si Marcelino Vinas Jr. kinsa giingong master initiator sa mong fraternity. Atol sa follow-up operation sa balay kung asa gihimo ang initiation rites, lakip sa gidakop si Roldan Paler, ang external Grand Triskelion. Ana na silang kustodiya ang 12 ka miyembro sa fraternity, samtang unom ang ginapangita pa. Nakuha sab ang ana sa 108 centimeters o kapin 1 meter nga brown paddle nga gigamit atol sa initiation. Kasuhan og paglapas sa anti-hazing law ang mga lider og miyembrong nalambigit sa hazing. Parents ang complainant po. So sa ngayon ginagawa ongoing yung paggawa ng mga dokumento sa pagfile ng kaso. Samtang giimbestigahan sab ang usa ka pulis nga giingong nalambigit sa nitabong hazing pero wala pa nag-report sa Zamboanga City Police Office. Wala pa'y pahayag ang Tau Gamma Fraternity kalabot sa insidente. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka motor shop sa Cagayan de Oro City ang gilungkab. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, miagi sa atop ang mga kawatan na pasulod sa maong establishmento diin dakong kantidad sa kwarta ang nakuha. Ingani na ang itsura sa motor shop nga nahimutang sa Puerto Highway sa Cagayan de Oro City human gilungkab sa milabayng adlaw. Makita pa ang kisame nga nabuslot, busa dako ang pagtuo nga dinhi miagi ang mga kawatan aron makasulod sa establishmento, labi pa nga wala nahilabtan ang main glass door niini. Bungkag sab ang vault sa mong patigayon kung asa nakuha ang kapin 80,000 pesos nga kwarta. Kato lang gipang repair pa man namong katong nga kuan previous katong nga damage na mga kuan. Kamulo pa ming repair karon din. So far mao ra mangyapon as is business as usual, mao ra gyapon wala may kuan. Ang amo lang mga kuan sa padlock okay ra man.
Pero naray mga adjustment gamay. Hinoon gawas sa kwarta, wala na'y laing nawala sa mong motor shop. Sa investigasyon sa kapulisan sa Puerto, nagtuo silang dili lamang usa ka tawo ang nagpaluyo sa pagpanglungkab, labi pa nga hingpit gayud nilang naablihan ang vault. Samtang ilahan ang gimanduan ng management nga i-retrieve ang CCTV footage sa establishmento aron makatabang sa investigasyon. Ang Bolt, kabalo sila, ang Bolt lang mismo, naguba man nila. Ang Bolt, dili na basta-basta maguba, pero napangitaan lang maagi nga maabrihan nila. So, posible nga nakising nilang area, na nagkailahan ang na monitor ang area, ang vicinity, before sila nag-conduct sa maong robbery, sir. Real ginalantaw na karon sa kapulisan ang ilahang listahan sa mga grupo nga nalambigit sa pagpangawat sa ilahang area. Busa ginapaabot na lamang nila karon ang kuha sa CCTV aron masubay na nila ang mga suspect nga mihimo sa maong krimen. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka person with disability ug mga nakay nga buntis ang nalakip sa bag-o nga nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni report. Anaa sa 16 katao ang natalang namatay sa COVID-19 sa Caraga Region niadtong Huwebes. Kini ang pinakadaghang natalang namatay sa riyon sa usa ka adlaw sukad nahitabo ang pandemya. 11 niini taga Surigao City, 2 ka taga Agusan del Sur, 2 ka taga Surigao del Sur ug usa ka taga Bislig City nga nag-edad gikan 49 anyos hangtod 84 anyos. 3,251 na ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region, 2,699 ang recoveries ug 158 ang namatay. Nalagip na sab sa top 5 ang Davao City sa mga lugar nga dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod niadtong weekend. Ikaduha kini niadtong Sabado nga dunay ihap nga 81 ug ikaupat kagahapon nga dunay 78 ka COVID-19 cases. Milapas na sa 5,000 ang ihap sa COVID-19 cases sa Davao City nga ana-ana sa 5,008. Duna na sab kini 3,120 recoveries ug 210 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, kabanay sa 51 anyos nga amahan nga taga Barangay Carmen nga giilang case 1,973 nga una nang nagpositibo sa sakit niadtong November 12 ang nagpositibo sab sa COVID-19. Lakip na ang 19 anyos nga babaeng anak niini nga person with disability, 52 anyos nga asawa niini, 18 anyos nga babaeng anak ug 50 anyos nga kasambahay. Samtang usasab ka 20 anyos nga buntis ug naglabor na nga taga Barangay Kugman ang nagpositibo sab sa COVID-19. Ana-ana sa 2,068 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. 1,376 ang nakarecover na ug 83 ang namatay. Sa Iligan City, tanang bag-ong nagpositibo sa COVID-19, pulos authorized persons outside residence o APOR kung asa usa niini health worker ug unom ka non-medical APOR. Miabot na sa 916 ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City, kung asa 39 na lang ang active cases. 827 ang nakarecover na ug 50 ang namatay. Sa General Santos City, 2 ka frontliner ang nalakip sa 5 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Duha niini 23 anyos nga lalaki ug 32 anyos nga babaeng pulos nurse ug 36 anyos nga usa ka RT aide. Duna na 973 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang General Santos City. 766 ang naayo na ug 40 ang namatay. Sa Pulumulok, South Cotabato, subling gibalik ang pagpatuman sa curfew hour sa lungsod, sugod alas 8 na sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Kini tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19. Gani niadtong Sabado, 35 new confirmed COVID-19 cases ang natala sa Pulumulok. 911 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa South Cotabato. 686 ang naayo na ug 16 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Milapas na sa 54.3 milyon katao ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang halos 410,000 na ang nagkasakit niini sa Pilipinas ug sobra 26,500 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. Kapin 54,387,000 katao na ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Duna na say halos 35 million ang nakarecover og kapin 1,317,000 ang namatay.
Samtang 1,738 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Busa, miabot na sa 409,574 ang kinatibuk ang kaso sa nasod. Anaa sa 374,366 ang recoveries ug 7,839 ang namatay. Ug sa Mindanao, 26,566 na ang nagkasakit og COVID-19. Samtang 19,761 ang naayo na ug 927 ang namatay. Ginatunan karon sa Cagayan de Oro City LGU ang pag-usab sa curfew hours nga ginapatuman sa syudad sa tumo nga mabuhi pagbalik ang ekonomiya niini. Gibutiyag ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga posible niyang imando ang pag-usab sa curfew hours sa syudad nga gikan 9 PM hangtod 5 AM ngadto na sa 11 PM hangtod 4 AM. Tumong matud pa sa mayor nga mabalanse ang panginahanglanon sa ekonomiya ug public health. Hagit niya nga kung magpaday ng pagkunhod sa ihap sa mga nataptan sa COVID-19 ug musunod ang mga tao sa minimum health standard, posible gyud kining mahitabo. Hinunag pahinumdum gyapon ang mayor sa publiko kung unsa ka importante ang pag-amping sa panglawas batok COVID-19. Social re-engineering, no? As a society, we need to re-engineer ourselves, no? And para kuan ang atong ekonomiya, no, lig-on ang atong public health, and then confidence is improved. Mga tanom nga ginabawal ibaligya na sakmit sa palengke sa Kabakan, Cotabato Province. Gipangkumpiska sa mga personahe sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO sa Kabakan ang managlahing klase sa mga tanom nga gidili sa pagbaligya tungod kay endangered kini. Nasakmit ang maong mga tanom atol sa pagronda sa MENRO sa mga mamaligyaay sa public market. Sumala pa gikan ang maong mga tanom sa bukid nga bahin sa lungsod. Ang usa ka klase sa tanom nagkatidad gikan 500 hangtod 1,500 pesos. Mikabat sa 15,000 pesos ang kantidad sa mga tanom nila nga nakumpiska. Gibaharan sa MENRO ang mga namaligya niini nga sunod nga higayong masakpan sab sila, magatubang na gyud sila ug tukmang silot. Mga kapuso, 39 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.